ang maong naablihan o ang maong ginatuki karon mga kasama nga mga ebidensya kini nga pagpanghulga o aligasyong pagpanghulga ni Vice President Sara Duterte sa mga kinabuhi ni President Bongbong Marcos Jr. ingon man ni First Lady Liza Araneta Marcos o kanhi House Speaker Martin Romualdez at uwang palapdan mga kasama kay pipila manggod ka mga netizen ang nag-ingon diha nga in a joking manner, pero dili man to in a joking manner kay niingon man mismo si Vice President Sara Duterte nga no joke, kaduha pa niya gibalik kasama nga no joke, wala siya nangumidya gid mga kasama, seryoso siya ang gipang butyag, gipang istorya, gipang ingon sa maong live stream kasama nga andam siya o nakaandam na ang mga assassin na siya gi-assign kasama nga mupatay sab sa tulo nga naisgutan nato PBBM, Liza Marcos ug Martin Romualdez kung lang mga kasama kung siya pod ang mapatay og una. Nana siya ay naka-assign na daan nga mo-assassinate. Giingong mo-assassinate kang PBBM, Liza Marcos o Martin Romualdez, pero base lang kana kung or ipahigayon lang kana o mahitabo lang kana mga kasama kung patyon daw kay during that time mga kasama is naapoy mga threat sa security ni Vice President Sara Duterte. Maong naablihan na gipangutana si Vice President Sara Duterte kasama nga wala ba siya nahadlok siyang kinabuhi, daw niingon siya nga na siya mga security na walay nakapalibot ato nga security personnel sa iya mga kasama ba. So gi-question siya or gipangutana kung wala ba siya nabalakas siyang kaugalingon, daw wala siya nahadlok daw mga kasama, pero naa na siya gipabantay, naka-standby kasama nga kung naay kuha po siyang kinabuhi kasama na po naka-standby nga mubalos, kumbaga sa ato ang interpretation sa mga kasama, mubalos nga patyon sab si President Bongbong Marcos Jr., Liza Marcos o kanhi Speaker Martin Romualdez. Ikaw ba gatuo nga mabuhat yun ni sa ato ang Vice Presidente nga si Vice President Sara Duterte kining pagpatay yun kung maunhan man siya og buhat sa maong krimen o kining pagpatay o pagkuha siyang kinabuhi kasama, mutuo ba ka nga doon na nagyoy mahitabo o doon na nay naka-standby makasama na siya gi-assign, na siya kasabot kumbaga nga mobalos sab kasama sa pagpatay nila President Bongbong Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos ug kanhi House Speaker Martin Romualdez.